tan-awon ang mga pamilya na nakadawat og food pack sa Taguig City sa atong Operation Tabang. Disclaimer lang ha, ang atong pagbisita sa panimalay sa mga benepisyaryo sa Operation Tabang ni subay sa health and safety protocols. Ato ning tanawon. Sa pagpadayon o pagtabang sa atong mga kaigsunang Bisaya, atong gituyuan ang syudad sa Taguig, aron tubagon ang gibilin nga mensahe sa Bisaya Gyud Facebook page nila Jeanette Fernandez, Roberto Rueras, Noel Ebon o Cristita de Laza na puros mga tubong Surigao City. Ato silang giila-ila o gipaminaw ang ilang kahimtang karong adunay pandemya. Usa ka katabang, si Cristita wala pa nakabalik sa iyang trabaho tungod sa pandemya. Pagkatapos, dumating na pandemic, nawaya na, nawadaan na ako ng trabaho. Kuman, nanghadyo ako ng gamay na tulong sa Bisaya Jud. Kay, way naman ako trabaho, housekeeping ko, ma'am. Tapos kuman nga na, kasi naman ako kakuha na mag-stayin man unta ako, pero dili man pwede mag-stayin kay mga bata. Si Noel, sa una adunay tindahan. Apad tungod sa gipatumang lockdown, nagamit niini ang iyang paninda alang sa ilang personal na konsumo. Giambit usab niini tungod sa kaubos sa lugar sa iyang gipuy-an kanunay kining gabahaan. May pandemic, naubos na yung tinda sa wayan na, nahurot na tanan ng mga paninda, naubos sa pagkaon ra. So kaya ako na nga doon ang hinabang sa Bisaya Gyud na nagpasalamat ako sa inyo sir, ma'am, na nagkari ka mo diri. Para makita sab nidyo ana mo kahimtang diri sa likod ng bakanting luti. Pag umuuyan, magbaha kami diri. OFW kaniadto si Jeanette. Sa pagkakaron, kauban ang iyang pamilya, kasalig lamang sila sa gamay nga kita sa iyang bana nga ga-extra lamang isip construction worker. Gikan ko nagtrabaho sa abroad. Tapos wala ako'y trabaho, akong asawa, construction, pa extra lang. Ang ayaw unta ko ginabang sa inyo, o gamay, o nagpasalamat ko sa inyo na natabangan mo kami. Kay grabe kalisod karon pandemic, na wala may mga trabaho sa akong asawa. Apan, bisan sa kalisod sa kinabuhi, labi na sa sitwasyon na kung ting-ulan, masudlan sa baha ang ilang gipuyan, ato gihapon makita nga sila aduna gihapoy paglaom kay bisan sa kalisod wala gihapon nila gilimtan ang diwa sa Kapaskuhan. Nangadyo ako na hinabang sa Bisaya Gyud. Nagbakasakali ako na inaot mahatagan, kuman nahatagan. Nagpasalamat ako na dako na idyo tag hatag an grasya na amo taginanan tungod sa pandemic kuman na panahon. Waya mo kita, waya mo kuman trabaho, kuman ang tawag nila na waiting, right here waiting. Tama-tama talaga ang pag-aantay na. Paghuyat na mo abot ining grasya ng Bisaya Gyud. Nagpasalamat kami na dako, ako sa ako. Kaya maya mo income. Pasalamat ako sa foundation na inin Bisaya Gyud na naghatag ng mga hinabang sa mga katawhan na waya isab amo masuoran. Ang Bisaya Gyud, bisan sa ginagmay lamang na atong matunol kanila, labi na karon nga nawad-an silang panginabuhian ug gakita lamang pinagi sa pag-extra sa trabaho. Ato silang gihatagan og food packs aron makatabang sa ilang pangadlaw-adlaw na kinahanglanon. Daghang salamat Bisaya Gyud.